Pagang. Lah. Ayo mo kat oy. Patay na. What's up mga koys, and welcome back sa ating panibagong vlog. Karon mga koys, ang atong oras nun alas 6 pa. So mo to mga koys, kaning patabangon na sa miglugit, So mo to atong trabaho ron mga koys. Gamay ra man to. So tara, mato sa ta dito sa Pikas Balay. Kato nga balay ato nay gaaso-aso ba. Muro nay ga bonfire. Kumusta mo dia? Shout out din ko sa mga Bisaya din, no? Ay, mga Tagalog. Good morning din, no? Mga magandang umaga sa ating lahat. Buenos dias mga koys. Hula mo sa kon. Thank you. Okay, nakuha na akong lugit. Kani akong gidala. Ilang tao kanito diri? Kabayo. Ako ba anong kabayo ilang tao kanito diri? Pero napo ko'y gagmay kayo. Napo'y gagmay po. Lugit yapon eh. So, mo nilang tawag diri kabayo. Abot yun kanang kabayo ni. Basta ako mutabang ra ko. So, tara mga ko'y. Sato na ta dito. Later. So mga koys, no, may utusin nga dia. So ato karon, no, na-plasteran na itong kupras. So ready na ni. Muna siya gitawang murag steam ito. Pero muna siya tawang tapahan. So muna ni mga koys, ready na siya. Nahuman na nato glugit ganiya. So nakita mo ninyo, ay grabe, sorry. So auto mga koys. So karon nako mga kuyog diri, mga bata diri ba. Pero muna si puti. Kana isa muna si bangkay. Isa ni kat-kat og butong ta. Tara ba koys, mga sa tagbutong. Butong ko ay nang lubi, nang lahing. Pagang. Butong na dia dili. Ha? Para butong nga kay para the best ba? Karon. Kaya thirds. Tapos na po tayo sa kabaw, buang. Wow, toys, mas tagbutong ng murkoho man. Tara, wana, gipatay na. Kitigmas na. Wana. Ala, dugaya, uy. Nga, pag-abot rin, gahi na kayo, dito butong. Tara, wana. Bag. Biha, grabe mo kat-kat, bay. Ayuha mo kat-kat, ay. Grabe eh. Sila butong. Ayan ang punta. Isingi daw, butong ba na? Sige daw. Lah, grabe mo. Ayuha eh. Ni dili. Mau na ni mo. Kakakakuha. Ano haya? Gago ba rin eh? Sige daw. Kuis. Hindi naman ako. Baan? No? Butong ba din na? Nakaharap sa bayo. Ang ngol. Iya, mangurot ng tubig. Yeah. What's up, butong? So, ito mga guys. Tagay sa tatagay. Mga guys, cut ka tapos siya diri. Kaya kuha tag butong. Kaya murag niya, kuha niya gahi man. Ito butong bro. Apa? Muna si Palito, shout out Palito boy. Pagang. Lah. Isa mong kabulig. Sure ka nga butong ni? Wow, what's up mga kuys? Dagan kita butong. So naong na diya, inay ha.
Itumpok sa latanan. Char, lang taon pa. Kay una siya mukaon. Oh, dia orang bukan uyab. Lah, bro ko ay tubig sa lahat. Luto ng kupras. Luto na. Tay pa hapon na. Luto daw. Na dagay kita sudan. Ah. Arang kupras ay. Puta na ba? Puta na yan. Asa? Daw. Ko daw dire saka. Kita. Indah. Mga boys, saka. Uy, luto naman ni. Gusto pa kay luto no? Baga puti pa. Oh, kupras na mo. Arang commander. Commander sa kupras. Nakakuha ka kahoy? Aman. Sila kabok. Sila kabok? Daghan pa. Wala, tayo na ito mga boys nga. Ang commander sa kupras. Kahoy. Isarde ka mo. Ikaw dagan kang kahoy. Dagan daw kahoy. Uyoy. Oh, ang kahoy, luyoy. Isang sunuran. Sara ka mo. Uyoy ka batay. Kat yo, pukul kahoy ba? Sayang kayo. Oh, uy kahoy, upaw na. Upaw na. Luoy kay dagay. Ano yung kamot ka, way? Way sugnod. Ano eh, pag abot mo sa balay, bunalag yung kahoy. Ang ako isa tayo abok saging, isa dahil na po sila yung mga puso, no? So puhon o kaluyan, nato na itong bahon, kaudo na ito nato na nung agon. So pero ka na, di pa na pwede, kay bata pa na. Di pa na pwede. Ang asi kahoy di ay, darao. Oh, daras. Wow, Grabe. naghan siya kahoy di ay. O di atik-atik na siya. Tomorrow. Yo, what's up mga kuys? Kumusta mo diya? So may buntag no? Mao na yung ginayon nga last process atong kupra karon. So nara kuyog sila. Kaya ato na ning hinay-hinayag sulod sa ako kung pila kani kasako atong kupras karon no. May na lang maabot ning mga 5 or 4 basta at least na no? At least na. So tara mga kuys, ato ning sugdan. Bana na mo 5 or 6 kasako nga kupras ato. So abot tulo ro dai pagkadimalasa yatay. So mga kuys, dalo na ron sa gawas kay unya dapit baligyan anay. So ang labor anay si Tata. May ngalan si Tata Lunggo. Iha. So tama ko siya rin mapasan ni kay ako di mo pa daw gani good. Kay sila mo yung mga kusgan mo yung mga gahing tao dito sa mga. So tara mga kuys, ato na ni papasan siya. Oh, wow! Oh, wow! Labors. Ito. Biha, uy. Grabe ako sa ganbay. Karon mga kuys, baligyan na itong kupras nun. Pinakihali na ito, no? Tulo na makasako. So tara ko, yugi ko niya. Tara. Napa ko diri sa busakan ng malapit. Pero kayo dili na namang busakan. So tara mga kuys, nasuta dito mga kuys. So yo, what's up mga kuys, no? So karon pauli na ta ka
ang halin din sa tuang kanyo. Ang halin sa tong Cupras gina naabot og 5k plus. So, ayun na kaluy ano lang no, naabot siya 5k plus. So, mo to ako sulit lang ta. So, mo to murag diri lang sa diri lang sa gura tong vlog karon no. Napog yung mas. So, salamat sa pag-support mga koy sa simple na to nga vlog, sa simple na to kinabuhi dito sa probinsya. Ay kalimot mag-like, subscribe at share sa atong mga bago diyan no. So, hinaot mga koy no, suportahan niya tong gamay pa nga channel. Sana mag-grow pa ni siya kaluyan pohon. So, tara mga koy, sinainay na ta. Kay murag dagom na, lain na kayong kalangitan no. Ngit-ngit na. So, tara mga koy, stay safe lang ta. God bless. Advance Merry Christmas. And ang pintanan. Bye bye.